Good morning guys. So gabi kusog kadyo ang baod. So niabot dari ang baod guys. Oh. Ang sakayan gitungtong kay unyag maanod. So gahapon diri dapita sagbot ni. So karon nahinlo kay tungod sa kusog nga baod. So sa una guys, sa mga bata pa mi, basta naay mga dagsa, so mo animis dagat para mangita og mga duwaan. Kay kasagaran kung daghan og dagsa naay maapil nga mga duwaan, no? So ang uban guys, manguha og lubi, no, kay baligya ang mga gikan sa mga bukid na adyoy kanang lubi daghan anod. So mga inga ni guys, sa una mo ni among mga pangkuhaon, mga dawaan. So malipay na mi sa una guys kung makapunit ni mga duwaan, no? Ay tagsaraman may makaduwaan og bag-o ang mangita ramis dagat. Inaanod nga goggles, naguba. So guys, ay lumban. Apa nih? So mau nih guys, lumban. Shooting lumban din ron guys, napa ko'y nakita. Lumban guys, dami ni siya gunod. So kasi naapa tayo makita, no? Wala pa isa guys, oh. Pa isa. Ko nga lumban ay. Saraman to. Lumban nakitaan ay. Daghan na guys. Lamig ni siya. Sayang guys kay medyo late na ta naka pangita guys to. Ganiha unta to kay kanang hunas karon pataob na siya. So medyo late ta atong pagka discover daning mga lumban.
aninikad. Aninikad guys. So mao ni ato mga nakuha nga mga lumban guys, no. So medyo gamay ras dya kay kanang taob na manggod tong i-try na to ugma puhon guys kay ugma sa buntag dako man ang hunas, so masayuta para to ning dugangan. So mao na siya guys. Napod tay aninikad. So mo ni aninikad nga sihi kini mo ni sihi ang uban mga lumban na ni siya.